ang panahon, lahi rasa kagahapon, ultimong magkaon magsigig text sa cellphone. Nauso na ang textmate, ihagad sa ICE magmate. Pag-abot sa tagbilaran, iyaradeng silingan, nanuro'y sa BQ o parcela. Pagkagabi ini check-in sa Bohol Plaza, abtag pila ka bulan, nalingin ang tiyan. Textmate ang hinungdan maong ikaw na pamagdusan. Textmate ang hinungdan maong ikaw na pasipad-an. Textmate ang hinungdan maong ikaw na pahimuslan. Textmate ang hinungdan maong ikaw na pinaangkan. Ikaw karun gibiyaan sa textmate mong lampingasan, ug sa pagapukan luhara ang kadangpan. Nanuro'y sa BQ og Marsala, pagkagabi ini check-in sa Casa Juana, abtag pila ka bulan, nalingin ang tiyan. Textmate ang hinungdan maong ikaw na pamagdusan. Textmate ang hinungdan maong ikaw na pasipad-an. Textmate ang hinungdan maong ikaw na pahimuslan. Textmate ang hinungdan maong ikaw na pinaangkan. Textmate maong ikaw na pamagdusan. Textmate ang hinungdan maong ikaw na pasipad-an. Textmate ang hinungdan maong ikaw na pahimuslan. Textmate ang hinungdan maong